Tomas Munihit, sugod karong Lunes sa pagsaka sa demand tungod sa pagsugod sa klase. Hubog nga lalaki, mibangga sa iyang motorsiklo sa poste. Lalaki nga nagdala og shabu paingon unta sa Ormoc City. Wala makalusot sa hugot nga security. Pito ka kontraktor interesado sa pagtukod sa bagong city hospital sa Subo. Duha ka man nagsuon nadakpan human misuway og sulog sa pag-usab sa mga eskwelahan sa Dumanog. Ang duha ka bata mitugan nga dunay nagsuhol kanila. Maayong hapon, Subo, Kabisayan. Anya na ang masayong pagbalita uban ang kinatubok ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Biyernes, petsa 5 sa buwan sa Hunyo tuig 2015. Ako si Georgia Herrera. Nadakpan ng mga suspect sa pagsunog sa Dumanog National High School ug Dumanog Central School diyang suway na usab nilang sunugon ang maong mga eskwelahan. Sumala sa mga batang nadakpan, igura silang gisuhulan sa pagsunog sa duha ka eskwelahan. Andrea Patanya, Suginlimi. Ang mga nadakpan managsuon nga nagpangidaron pa lang og 14 ug 10 anyos ug estudyante rasab sa duha ka tunghaan. Suma sa bookkeeper sa Department of Education Dumanog Division, Feby Camacho, suway na usab nga gisunog sa managsuon ang duha ka tunghaan kagahapon sa kadlawon ug nabantayan ug nagukod sa mga caretaker. Nadakpan kini uban sa mga sakop sa kapulisan. Ilan na po untang i-attempt og sunog kay wala lagi siya na kuan, wala na sunog dito sa yun pa. Ilan na po ibalikan og sunog yun nga as in maog down yun daw kuno. Unya, ang caretaker sa high school, katong sa Dumanog High School, at dito man ta sila nag-una, nakakita. Suma sa ilang kasayuran nga nakuha sa duha ka estudyante nga nadakpan, dunay misuhol sa duha ka tinunan sa pagsunog sa duha ka eskwelahan. Matod nila, naadaw ko na igasuhol nila nga kuan kanang kung makuan ninyo, masunog ninyo ang eskwelahan ng tagaan ta mo og kwarta. Sa pagtawag sa News 5 sa Dumanhog Police, gimakak sa desk officer nga si PO1 Carlito Zulueta nga dunay pagpangdakop nga nahitabo ug matud pa wa pagyud kuno masulbad ang kaso. Wala na. Wala na. Apan sa dihang among gitawgan ng Social Welfare Officer sa Dumanhog nga si Fem Molehon, gipaybaw ni ini nga ang hepe sa Dumanhog nga si Police Senior Inspector Jose Villarin maoy mi kustodiya sa mga menor de edad kay wa sila'y holding center alang ni ini. Ang dapat sa kung naibawaan, ang chief of police na to mo ay mag-custody kay ano man ako na ako yung kuwapara ko yung center sige ako ay bantay animang kami amak ko. Na-interview na sa Social Welfare Officer ang managsuon kagahapon. Di usab niya matino kung duna ba kini gihambin nga psychological problem. Bugtong pangangkon sa mga bata ug mga ginikanan ni ini nga gisuhulan ra gyud kuno sila sa pagsunog sa eskwelahan. Maturi DepEd Provincial Superintendent Arden Monisit, huwaton usa nila nga mahuman ang investigasyon sa kapulisan, usa mo pasaka sa tukmang kaso. Yes, kung pamatudan na to nga sila jud, so we will file a case, appropriate case against those perpetrators. Wa pa makapada ang DepEd Province ug ipuli sa mga nasunog nga libro kay wa na sila'y nahabilin nga stock ni ini ug nangayo og tabang gikan sa regional office. Ilasab nga gikwenta ang gastuon sa pagpaayo sa gisunog nga classrooms aron mangayo og kwarta pinaagi sa ilang quick response fund sa DepEd Central Office. Ilang giawhag ang mga magtutudlo sa paggamit sa mga non-academic rooms sama sa library alang sa ilang mga klase. Andrea Patenia, News 5. Gibutyag sa DepEd Cebu Province nga dunay tulo ka mga estudyante nga gikan sa Middle East ang nagpa-enroll sa usa sa mga tungahan sa lungsod human sila maapektuhi sa kagubot sa Middle East. Matud ni Schools Division Superintendent Arden Monisit nga tulo ka mga Pinoy nga estudyante nga nagpuyo og nagtungha sa Middle East ang gipapauli sa gobyerno gumikan sa kagubot didto. Kay lahi ang pamaagi sa ilang nasud i-assess pa sa DepEd ang ilang edukasyon. Gawas ni ini wa nay laing taho o mga problema ang nasugatan sa maong ahensya. Gani wasab sila'y nadawat nga pagnihit sa mga classroom sa pagbukas sa school year. Ang atong gihimo, gihitigan na to sila assessment test to measure their level of competence kung ang ngayon ba sila sa grade level nga ilang i-claim.
Gitagbo sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ang mga security officers sa mga pribadong tunghaan aron hisgutan ang seguridad sa ilang mga tinunan. Leslie Caminado Vestil, Suginlimi. I have realized that there is a compelling need for not only the chiefs, but also non-security officers, that they should be oriented on what we call as warrantless arrest. Gawas sa mga labaw sa Theft and Robbery Section, Investigation and Detection Management Branch, Women's and Children Protection Desk, City Intelligence Branch, ug Police Community Relations sa Cebu City Police Office, lakip nga mitubag sa mga pangutana sa mga security officers, si Police Coordinating and Advisory Council Chairman, Vice Mayor Edgar Labella. Gihimo ang maong tigom aron mahatagan og pagtulunan ng mga security officers kalabot sa mga gihimo sa kapulisan. Sama na lang ang gikinahanglan ng usa ka security officer nga mopada og report sa buhatan sa IDMB kung ugaling adunay mga insidente sa ilang tunghaan. Gipasabot sab nga kung ugaling dunay masikop ang mga security officers, gikinahanglan nga i-turn over kini dayon sa kapulisan ug ipablatter. Lakip nga nahimong concern mo ang seguridad sa mga tinunan kung kini padung nang mamauli gikan sa tunghaan. Kini ang usa sa mga giisa nga concern sa security staff sa University of San Jose Recoletos. The majority of our concerns is in the outside vicinity of our school regarding the kanang tulis or different modus operandi. Within the school, we have actually minimal problem. Sa karon lang is ang concern lang gid nila ang safety sa in every students, no. Maro gid natong gikuan dia like pag-dismiss nila, siguro ang police presence may gipadinguwa nato. Although gi-explain nato sila nga naagyoy kakuwang no sa police, but sa gingon ako dili na hindrance nga mao na siyang dapita. So we need to exert efforts no in with as regards sa police presence no. Siguro ang deployment nato i-adjust no. Ang tanan na ang limawan sa pagpabulis, ang ihatag niyo. In the same manner, mag-exchange of information sa bahin sa inyong problema, issues and concerns sa eskwelahan, aron sa maka-address po. Gipasalig sab sa officer in charge sa Cebu City Police Office, Police Senior Superintendent Marciano Batchansila nga ilang ipaambit sa security officers ang tanan nilang nakatunan silang pagkapulis. Leslie Caminado Vestil, News 5. Gawas nga girelibuhan sa iyang posisyon katong head teacher nga nasakpan atol sa drugs operation sa lungsod sa Badian, mag-atubang sab kining kasong administratiba nga ipasaka sa Department of Education. Jinky Rosit, Suginlimi. Gawas sa reklamo nga giatubang sa head teacher sa Santicon Elementary School sa lungsod sa Badian nga si Renante Alinyabon, kasong administratiba sabang posible niya nga tubangon nga iduso sa Department of Education. Kini may kalambigitan sa pagkasikop kaniya atol sa usa ka drug operation sa milabayng duha ka semana. Girilibuhan na sabsiya sa iyang pwesto isip head teacher sa naasoy nga tunghaan. Atong gihimo first kid giilisan nato siya dayon, so na-relieve na siya sa iyang responsibilities as school head of that school. Doon na natagi padala nga full-fledged good niya principal dito. Gitino sa DepEd nga hangtod karon wa pa nila madawat ang pondo alang sa pagpahigayon og drug test sa mga magtutudlo sa kalungsuran. Apan subling giklaro ni Monisit nga andam silang mokooperar sa programa nga gipatuman sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission kun si PADAC kun ining paagiha masayran kung tinuod nga dunay mga magtutudlo nga tigamitan og tigbaligya og drogas. Ito dire sa DepEd, we are ready anytime kung doon na budget, kung hatag na go signal ang si PADAC, then we can always start with the random drug testing. Jinky Rosit, News 5. Patubangon unya sa Police Regional Investigation and Detective Management Division si Police Chief Inspector Wildemar Tiu sa mga reklamong iyang gikalambigitan. King Perez, Suginlimi. Ipatawagon niya si Police Chief Inspector Wildemar Tiu sa Assigned Summary Hearing Officer sa Police Regional Investigation and Detective Management Division aron patubagon sa reklamo nga nangupaw siya og mga menor de edad nga babae. Ang usa sa duha ka mga reklamo nakit-an sa RID MD7 nga dunay prima facie, mao nga dunay himong pre-charge evaluation aron sa pagresolba sa maong reklamo. Samtang ang usa ka susamang reklamo padayon pang gisusi kung dunay igong basehan. Yeah, there were more than 2 minors nga natupihan. So, ang usa siguro, one of the parents atong natupihan, nareklamo. So, sa tanan, sa kadaghan sa ilangan natupihan, there are only 2 parents who have
Tagaan og summary hearing officer ug 60 kadlaw aron maresolba ang reklamo batok ang Tiyu. Kinsa nagparelibo pagkahepe sa Police Station 2. Gawa sa reklamong nang upaw, gilambigit sab si Tiyu ug mga kaubang pulis sa kamatayon sa batang libod suroy nga si Chastity Mirabilis ug nagkalain-laing alegasyon pagpangulata og mga menor de edad ug pagpahimo sa mga sex workers. Magagad sa dagan sa summary hearing ang silot nga tubangonon niya ni Tiyu kung mapamatud-ang sad-an sa mga reklamo. That will depend on the summary hearing officer kung unsay ang kuan. I don't want nga pangunahan ako ang summary hearing officer. Kaya na may uban nga the same case pero ang iyahang merits of the case magkalain-lain, so magkalain ang iyahang kuan recommendation for imposition of a sanction. But such a violation. King Perez, News 4. Cebu City Intelligence Branch mibutyag nga dunay organisadong grupo nga nagpaluyo sa mga libod suroy. Leslie Camina de Vestil, Suginlimi. Pinaagi sa duha ka alias gisubay karon sa Cebu City Intelligence Branch ang giyong sindikato nga nagpaluyo sa mga batang libod suroy ingon man sa mga hamtong nga ana sa Aceras. Nakuha sa CIB ang maong mga pangan dihang migara ang mga nahitabong pagpanguot sa uptown areas di nang kasagarang na biktima maong mga langyaw. We continue to monitor that one and then validate also about that. Muna ni gawas ang mga names sana and then napagani kung asa gi palo o naman ni term or giprenda ang atong mga nakawat nila. Lakip nga nadawat sa CIB nga dunay kalambigitan ng mga ginikanan mismo sa mga sindikato o posibleng ang maong grupo na lambigit sab sa pagpamaligya sa ginadiling drogas. Mura bitaw o dini mo napita sila mo sigid mo napita o and then kung sa mga kawat kay ang atong nakuha nga information hindi na sila makuha pasa ano na pasa na siya. Tungod sa kamatayon sa batang libod suroy nga si Chastity Mirabilis, mitumaw ang report nga dunay nagpalayong mga tao sa operasyon sa mga libod suroy. Leslie Camina de Vestil, News 5. Mga samad sa ulo, abaga ug tiil ang naangkon sa 21 anyos nga lalaki human mibangga ang iyang gimanehong motorsiklo sa poste sa kuryente pasado alas 2 ganihang kadlawon sa may Martires sa Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo. Tabang sa mga residente ang biktima nga si Mark Sanico ug gihikutar dayon sa mga sakop sa Aerof. Dulan usa ka oras nga gitabangan ug hangyo sa mga residente ug sa mga rescuers nga magpa-ospital ang biktima kay na-deform ang iyang abaga apan namugos kini nga mopauli sa ila sa kayang iyang naguba nga motorsiklo. Matud ni Mark nga nahadlok siya sa balay runon sa ospital ug kasaban unya siya sa iyang mga ginikanan. Nasaran nga birthday niya kagahapon ug gikan nakig-inom sa iyang mga higala sa Wireless sa Dakbayan sa Mandaue ug paingunang mopauli sa ila sa Barangay Kabangkalan. Establisimento sa Maydalan Palaes, Dakbayan sa Sugbo, kaduha ng gilungkab. Sukad nga itong buwan sa Mayo. Gawas nga gikawat ang TV o router, lakip nga gikuha ang hard disk sa CCTV camera. King Perez, Suginlimi. Nadiskubrihan nining tulo ka tindera nga gilungkab ang ilang gitrabaho ang establisimento dinhi sa Maydan Palaes pasado alas 9 sa buntag. Wa hino nakuha ang cash. Apan ang ilang flat screen TV ug router sa Wi-Fi may gikuha sa wa pa mailhing kawatan. Di na sab makita ang naong sa kawatan kay gipangibot ang duha ka CCTV camera ug apil nga gikawat ang hard disk niini. Pag-open lang namo ang kuan pag first na mong diri ang ako yung first gitan-aw ang among cash dira na wala man niya natandog. So ang katong mga machine among gitan-aw ang TV wala na siya. Duha ka tuig nga nag-operate ang Gentleman Cafe nga gipanag-iya sa mga Koreano ubos sa Harriman Incorporated. Why security guard ang establisimento nga manira sa wa pa alas 10 mata gabi. Duda sa mga staff nga pareho ra ang kawatan nga milungkab niini sa miaging buwan. Din 18,500 pesos ug electric stove may nakuha. Murag ang first ug ang karon same ra siguro. Kay sa tan-aw na mo kay pareha ra man iyang gipang open. Gisusi pa sa kapulisan ang maong insidente. King Perez, News 4.
Sakop sa criminal group nga sikop sa kapulisan sa Barangay Calamba tungod sa pagpamaligya og shabu, samtang laing hugna sa mga illegal gambling machines na sakmit sa Bato Carbon. Sugin ni Ryan Sorote. Napusasa sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group ang giingong big-time drug pusher nga si Baldwin Bantilaw alias Baldo na nagbase sa sitio Mahayay 2 sa Barangay Calamba, Dakbayan sa Sugbo. Giingong miyembro sa Baldesamo Group ang subgroup sa Balones Group nga usa ka criminal gang ni Bantilaw. Lagit man gid ako ang mga igsoon ini nga silang Erwin, Dave Ann ug Eliza. May paigay ng search operation ang CIDG sa panimay ni Bantilaw, pinasikad sa search warrant gikan kang RTC Branch 10 Salvel Peras, human ang tulo si manang pagpanid. 8 ka dagkog, 7 ka gagmayng pakete uban ang mga drug paraphernalia ang nakuha diin gibanabana nga mukabat sa tunga sa milyon ang kantidad sa shabu. Those who are engaged in drug trafficking, kung pwedeng nag-iinit yung operation sa drug, they shift to robbery, tapos babalik ulit sa drug trafficking. The same manner na yung mga involved sa robbery, kumisan, nagsishift sila sa gun for hire. Ganon eh. Ano sila eh. They're very, very, very resilient sa conforme kung ano yung nararamdaman nila na focus ng mga police operations, law enforcement operations. Kasi sa gani na concept. Source. Wala may ganon nila sa mga palito sa wag ko yung nalagay source. Kuha nila sila ganang gago sa mga lugar kung kay noon naman ganang negosyo nang himo nila sila mga plastics daw. Tungkol sa kawan sa mga trabaho. Mga video karera ug muli-muli machine sab ang nasakmit sa mga sakop sa Cebu Public Safety Company sa area sa Carbon Police Station kagahapon. Naabtan sa mga pulis nga gitapukan ang mga gambling machines sa sudlon nga bahin sa Bato Carbon. Nag-iyahay sa pagpanagan ng mga tao ug way naabtan ng mga pulis. Wa say miangkon nga tag-iya sa mong mga makina sa sugal. Matud sa kapulisan, kung dunay sugal, duna sa ibang iligal nga kalihukan sama sa pagpamalig ug iligal nga drogas. Nagsilbing support group ang Public Safety Company sa Carbon Police alang sa pagpalapad sa ilang police visibility o mga operasyon. Sir, daghan pa po na diyan Posibilidad nga daghan pa gid diha kay hitak man nato nga illegal activities diha. Ryan Sorote, News 5. Nakig-alayon ang CIDG ngadto sa pamilya sa tulo ka mga sakop sa Highway Patrol Group nga nalambigit sa pagpatay ni Attorney Noel Archival ug mga kauban aron sa pagtahan na. Samtang padayon karon ang ilang gihimong manhunt operation kanang kang Ruben Ecleo Jr. uban pang wanted sa Balaod. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Gibutyag ni CIDG Director Benjamin Magalong nga ilang gihangyo ang pamilya sa tulo ka sakop sa HPG nga ipasabot ngadto nilang Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Chief Inspector Eduardo Mara ug Senior Superintendent Joselito Lirion nga mas maayong mutahan na lang sila silang kaugalingon aron madali ang kaso ug malikay ang bayolenteng pag-aresto. Giklaro hinuon ni Magalong nga anaara sa Pilipinas ang tulo ug posibleng naghuna-huna na kini sa pagtahan. Walang pan eh. It's, hindi issue yung pulis ka o ano. Kamali ka, pulis ka, nagkamali ka. Then, may warrant of arrest ka, we treat you as a criminal personality, individual. Then, para ipakita namin sa inyo that talagang seryoso kami sa aming drive. Padayon sab ang manhunt operation sa CIDG Bato kang Ruben Ecleo Jr. apan di ilang sila mo detalye ug asa na sila sa ilang operasyon. Bisan og dunay mga pagsulay sa pagpahigayon sa manhunt operation kang Ecleo, Lim ug Reyes Brothers, ila ra kining napangitaan og paagi. Bisan og way time frame kun kanusa nila masikop, gipasalig sa direktor sa CIDG nga ilang gihimo ang tanan aron sila madakpan. Hindi naman basta-basta nakatayo lang itong mga tao dyan at nandyan lang yan at pwede mo lang puntahan at uhuli. So, we just would like to assure you na there's no let up in our drive against itong mga big three na lang. Big three na lang. Leslie Caminada Vistil, News 5. Wa makaikyas ang usa ka lalaking gituohang drug courier dihang suway kining nipalusot og usa ka bultong shabu sa Pier 1. Ray Pasaportes ug Ginlimi. Gibalhog sa Waterfront Police Station si Edgar Ibanez Luzon, 35 anyos nga taga Sitio Bunbunan, Alopes sa Barangay Labangon. Humanadakpan dihang suway nga nipalusot og gidili nga drogas sa Pier 1 ganihang alas 5 sa buntag.
Musakay unta kini og fast crab paingon sa Ormoc. Dihang pagsud niini sa passenger lounge, nabantayan sa tigpangapkap og pasahero nga nagburot ang iyang bulsa. Dihang gisita, nagpasumangil pa kini nga adunay nahabilin apan migawas kini og nisakay og taxi. Hinungdan nga gialarma ang mga gwardya sa pantalan ug naapsan. Among giing na taxi dito na ihunong sa police station. Matud sa kapulisan, gibutang duol sa handbrake ang silupin nga dala ni Luzon ug dihang gisusi usa kada kong putos sa shabu. Gimakak sa dinakpan nga courier siya sa shabu ug dili kuno kini iya. Diya sa suot sa taxi kay gipugnan man nga dili sa kagawa sa taxi mo nga gidasa di sa taxi driver diri gihunong sa tubangan. Unya anong gadam kag shabu? Buwa sila. Ha? Dito ko. Ganun dagan man ka, di patoy mo. Pagdakan, bilhin mo sila, o pagdakan. Ha? Bilis taksi ba? Dili ka courier? Dili sila. Gibana-bana nga mutimbang og 200 ngadto sa 300 gramos ug wa pa matino kung pila ang kantidad niini. Ray Pasaporte, News 5. Mangunguot sa jeep di pasaheroan na sikop sa kapulisan. Nasuko pa ang suspect sa konduktor kay gibulabog siya sa iyang modus operandi. Mubalik si Ray Pasaporte. Nadakpan ang notadong mangunguot nga si Richard Hontilla Tagalawaan 3 sa Dakbayan sa Talisay. Ganihang buntag kinsa suway nga nanguot og pita ka sud sa POJ nga nagbiyahian og Mandawi. Gingong nasuko si Hontilla nga gipahibaw sa konduktor ang mga pasahero nga dunay mangunguot hinungdan nga dunay nahitabong panaglalis. Dara skina sa kan ba? Nanatan maliko. O niya? Bungo nag-away lang duha. Nagwan bunot naman siya sa tubo ang doktor. Tanaw ko, dali ano na? Siya muna ko no kay munguot ko no. Wala na ko siya. Munguot ito, ana ko pinaptaga ko. Ang gigapita ko kanang tanod wa man. Paggawas ta taon, gawas ang tanod awang gikuan tanod taon. Buk na, manungot ko na oh. Nga to tampo ko makita toyo ko dito man sa speakers kwan. Tindahan nagkuan man sa dito. Sodo tindahan siya. Oh, abtan. Ya po to SWAT, ya skina among gikuan SWAT, gipara namo stop signal ba. Ato to SWAT. Sokol nga tambo kay pagkuan anak bunot siya, wa siya dagan ba. Mga naman siya kuan mga pasahero yan ang ilabtan. Yan ang mga ano ni, yan ang lang naglabay hasta kuan driver. Oh. Yan ang maglabay, nga pagabot diri sa kuan, pagabot na diri sa 7-Eleven, ingnan ako patay mo gagtaw testingi be. Nailhan si Hontilla subay sa Rogues Gallery sa Waterfront Police Station kay nadakpa na kini niadtong buwan sa Pebrero sa miaging tuig sa kasong robbery. Giangkon ni Hontilla nga nauwaw siya sa gibuhat sa konduktor kay wa pa siya mulampos sa iyang tuyo. Madayon kay ako'y nabantayan nga wa pa gani di pa kaulawa naman ko. Oh. Yung mauna pero kaila kuno sila nako nga mangunguot. Nasuko ka to pag ingon nga nailhan ka nga mangunguot, nasuko ka? Oh, nasuko. Kay? Kay nauwaw. Pinako, kung magpakawaw mo, kanang naana, ayaw nang wapa. Yan mo tulog lalis. Sa bunalan, tinugan ng tubo. Sa tipulo ni sakay si Hontilla og suway siyang nanguot pag-abot sa may Dan MG Cuenco. Taod-taod na kuno siyang mibiya sa maong trabaho. Iya pang gipakita kung unsay iyang modus kaniadto samtang naa sa jeep. Nakuhaan og bag si Hontilla diin ang sulod mga IDs. Roll-on nga gipanag-iya sa lain-laing babay nga gituuhang iyang nabiktima. Imbis nga kasong pagpangawat, child abuse ang ipasaka sa kapulisan batok sa dinakpan. Ang hinungdan sa iyang pag-treat sa minor is katumang pagpanguot niya nga wala madayon. So pagkasuko niya iya man gitreat ang minor, so nahong nag Republic Act 1716 treat in connection with Republic Act 1716. So i-endorse nila ko siya sa women's. So yan kaso Ray Pasaporte, News 5. May pahigayon og pagpangrehistro sa mga binilanggo sa Subo alang sa umaabot nga national elections. Jinky Rosit Suginlimi.
Personal nga gibisita ni COMELEC Commissioner Attorney Louie Guia ang Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kaganiha alang sa gipaygayon nga off-site registration sa mga binilanggo sud sa maong pasilidad. Tinguha sa COMELEC nga marehistro ang tanang kapin 2,000 ka mga piniriso agig pagpangandam sa taliabot nga eleksyon sunod tuig. Ang tanang qualified voters mamahimong makaparehistro. Silang Araceli Moran ug Jocelyn Correa excited nga nakaparehistro kay first time nila makabutar unya sud sa prisuhan. Mas maayo, makabutar mi. Kitagaan ni katungod nga makapili sa bill kasi among gustong pilion kung angay, kung sinsay angay. Gibutyag sa COMELEC nga sa lalawigan sa Sugbo, 100,000 ka mga botante ang wa pa makakapture sa biometric system nga gikinahanglan aron makabutar karong eleksyon. National elections will be sending teams, special validation teams to different areas, one of which is Cebu City at saka Mandawi City. Now, to augment yung manpower complement natin dito para ma-fast track natin ang process of validation. Matod ni Commissioner Guia, buot sa COMELEC nga himong automated ang pinili ay sunod tuig nga mo'y gusto sa publiko. It is very important that we are very determined that the election will be credible, that the results will be acceptable to the people. We have no choice but to really do that. And the way to do it is to automate the election. Jinky Rosit, News 5. Gipahigayon kagahapon ang pre-bidding conference alang sa katukuran sa bagong City Hospital. Tuyo nini nga matarong ang tanang requirements atul unya sa bidding process. Ray Pasaporte, sugin nimi. 5 sa 7 ka kontraktor nga nagtinguhang moapil sa bidding sa pagpatukod sa bagong Cebu City Medical Center. Nitambong sa gipahigayong pre-bid conference kagahapon. Matud ni Attorney Jose Mare Poblete kinsa mao'y chairman sa Special Bids and Awards Committee nga mayor ang dagan sa pre-bidding conference nga dunay tumong nga mahatagan og katin-awan sa plano og eligibility requirements sa possible bidders. Dunay pipila ka mga pangutana ang mga possible bidders apan subay sa gikasabutan sa BAC. Kadtong mga legal questions ilang ipasuwat aron ilang matubag kay gikinahanglan una nilang tun-an. Duha nga taga Cebu ang nagtinguhang moapil sa bidding. Kini mao ang Dakay og WTG Construction samtang ang uban pulos nagbase sa kauluhan. Ang rationale nga gipasuport ani sa ADO committee which the BAC also adheres is kini manggong hospital project is not similar sa ordinary building gani. DOH requirements and regulations and other health regulations nag-evolve ba? Nag-evolve ang kuan sa needs sa hospital. In fact, ang EMO rita nga gidisqualify sa miaging tuig. Giapil gihapon nila og nang hinaot ang BAC nga aware na ang maong bidder sa mga kakuwang sa mga papilis nga mo'y ilang gibasihan sa pag-disqualify sa miaging tuig. Ang bag-ong CCMC nagkantidad og kapin usa ka bilyon ka pesos. Ang unang first phase lang ang trabahoon niini nga dunay budget cost nga 600 million pesos. I think based on our discussion sa designer o sa atong architect, ang 600 million makaabot na sa whole structure sa 10th floor, including slabs and mga bungbong gani. Pero Ray Pasaporte, News 5. Nangayog pasaylo ang black timer sa radyo nga si Roger Simifranca ngadto sa publiko lakip na sa traffic enforcer nga si Lyndon Lito Ocampo. Nangayo sab siya og pasaylo kang Mayor Michael Rama og sa ABC President Philip Zafra. Ang video ni Simifranca nga nangasaba sa usa ka traffic enforcer na himong viral sa internet ug napuno og pagsaway sa social media. Kini nga miresulta sa pagpahamtang kaniya og indefinite suspension isip liaison officer sa Association of Barangay Councils sa Dakbayan sa Sugbo. Siya gidakop sa traffic enforcer tungod kay duha ang angkas sa iyang motorsiklo ug pulos usab walay mga helmet. Nangayo usab siya og pasaylo sa management sa DYLA diin siya ang nagdala sa block time program sa ABC. Ang ABC President nga si Cap Philip Zafra, kung unsa ilang mga instruction diri kanako isip nga layason dawaton ako, sir, kung unsa ilaha nga ngayon nga isilot nako. Basta akong dawaton nga ako
nakasagid ko natong tungura kay gigamit na ko ang EBC. Natong tungod ako kay epekto sa kuang kinabuhi. Sir, gani nauwaw ko kay daghang pinagsulti o daghang sad kaayo nga ni pada og mga mensahe nga grabe kuno ka arrogante nako, grabe kuno ko kasalbahis, grabe kuno ko kahamugiro. Pero laktod istorya natong tungura hamugiro gid ko. Pero laktod pag istorya dili intong ko hamugiro. Na himo mo yan, nakapangay mo siya pasaylo. So, kailangan nga ito ng dawato ni nana. Kaya, listen mo, magdumot na lahi na. Pero okay rin mo, sir. Ang iya pag kay tao raman ta. Kasi lang, okay na siya. Dawato lang na ito. Huwag na nga mo siya pasaylo. Pero sa imo ang side, sir, imo na siya gipasaylo. Oo, sa Sugod karong adlaw gipatuman sa DTI ang price freeze sa nag-unang palaliton sa tibuok lalawigan sa Subo. Ang price freeze gi-implement human gideklarar ang lalawigan ubos sa state of calamity tungod sa El Nino. Gani karong adlaw na sinati ang pinakamenos nga production sa usa sa mga water sources sa MCWD. Andrea Patanya, Suginimi. Atong storm water Sukad Enero 1 karong tuiga, karong adlaw maoy labing ubos nga production capacity sa Haklupan Water Facility sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD. Gikan sa normal production nga 33,000 cubic meters matag adlaw, karon 10,000 cubic meters na lang ang maproduce nga tubig sa Haklupan Dam. Duna say natala nga 27,003 cubic meters nga deficit kun kakuwang sa water supply karong adlaw. Malaumon ng MCWD nga moarang-arang ang sitwasyon karong tunga-tunga sa Hunyo, diin magsugod na ang rainy season. Gisugda na sa bilag ampo ang orasyo imperata for rain nga gi-release sa Archdiocese of Cebu. We are hoping, optimistic po ta nga na-recharge, no? Basing gamay lang ang ato ang mga sources, no? Both the Haklupan and the Buisan Dam na to nga na sila recharge at the onset of the rains this month. Pero of course ang pag-asa ni inyo naman sa gyud nga kung El Nino year, minimal rainfall gihapon, below average rainfall, but wala pa tanawadan og pag-asa. Gawas nga nagkanihit ang supply sa tubig ni pahimangno ang MCWD nga magkahinaysab ang water pressure ni ini sugod karong Lunes kay magsugod na ang klase sa mga pribadong tunghaan ug mga colleges. Mao nga tambag nila nga magsag-ob na daan og tubig sugod karong adlaw. Giawhag sab sa MCWD ang mga boarding houses sa paggamit og mga tangke nga punduhan sa tubig ug pagbutang niini og mga floating shut-off valves aron di moawas ug mausik ang tubig. Ang kaning ilahang mga tangke, this will serve the needs of their kanang mga customers on during the early morning. Ato mong di-anticipate that the peak demand will be from 5 a.m. up to 10 a.m. Every day during the school days. Sa laing bahin magsugod na karong adlaw ang pagpatuman sa Department of Trade and Industry ug price freeze sa tibuok lalawigan sa Sugbo human kini gideklarar nga under state of calamity tungod sa El Nino. Because every time there is a declaration of state of calamity of a certain area, ang ma-enforce na to ang Price Act. Okay? Because ang ultimate idea sa government is to protect the welfare of the consumers during times of calamity. Ang mga produktong gipaubos sa price freeze mao ang nag-unang palaliton nga mao ang sardinas, gatas, kape, sabon, noodles ug bottled water. Gipang email na ngadto sa mga retailers ang price ceiling sa DTI ug magsugod naglibot ang mga inspector sa nagkalain-laing tindahan sa probinsya aron pagsuta kung gituman kini. Ang mulapas ug bisan usa ra ka sentimos sa price ceiling, masilutan diin ang maximum nga multa 1 million pesos ug ang maximum imprisonment moabot og 10 ka tuig. Samtang alang sa ubang produkto nga wa gipaubos sa price freeze, kinahanglan gyapong sundon ang suggested retail price sa DTI aron di mapadad-an og show cause order. Andrea Patenia, News 5. Mokad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Kay Dilang Kutob sa Balita Aksyon.